isip tubag sa pagpangiwit sa nasud sa Program for International Student Assessment (PISA), Department of Education Region 7 naghimo og nag-digitize sa interactive learning assessment tools. Ani ang report. Sukad niya itong Lunes, gipaubos ang mga supervisors o mga school heads sa nagkadiyang tunghaan Lukoprihiyon alang sa digitization sa K-12 learning assessment tools. Ang DepEd National Education Portal ang gigamit nilang platform alang sa learning management system. Gibahin ang workshop sa upat ka hugna ug ning buwana gihimo ang alang sa kinder hangtod sa grade 3. Matod ni Cesar Restauro, Regional Testing Coordinator sa DepEd 7, nga buot nilang maandam ang mga tinun-an alang sa mga international large-scale assessment sama sa PISA kon Program for International Student Assessment karong 2025. The standing of the Philippines is quite low, so hoping that here in the Region 7 we can contribute to at least increase the level of performance. Usa sa mga resource speaker sa workshop, si Glenny Laping, ang usa sa mga nakamugna sa offline module app nga gigamit sa DepEd Lapu-Lapu aron mapasayon ang pag-access sa mga bata sa ilang mga modules nga wala nang hinahanglan og internet. Naa sila permi sa cellphone, computer, and they really need this type of approach. So we're going to maximize also in using positively the use of technology. Samtang gipasabot sa IT officer sa DepEd 7, Johnny Lynn Hagdon, nga ana-ana sa 92% sa mga tunghaan sa Region 7 ang aduna nay kaugalingong mga computer sets. Ang kakuwang sa access sa computers sa mga tinunan nga nagtungha sa mga remote areas usa lang sa mga rason sa pagpangiwit sa nasud sa PISA. For Region 7, we noticed when we had katong ato ang discussion sa PISA, katong nag-assess ta ang ato ang mga supervisors. Number one is of course ang skill, kay ang di man gud ta kay ma'am kinsay gipili sa PISA nga mo take sa exam. So meaning it could be from the remote area, like I said, wala to sila exposure kaayo sa computer. Sa DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez, midugang nga ang pag-digitize sa learning assessment tools dili lang makaabag sa pagpasaka sa standing sa Pilipinas sa PISA, apan laing pamaagi usab kini nga mapadayon ang pagkat-on sa mga tinunan bisan sa mga panahon nga dili posible ang face-to-face classes. Usually ang yari taon sa downtown or highly urbanized city will be exposed and experience this, no? But nakatutong to sa mga bukid, so that's why we will be doing our best na fair ang ato ang pag-deliver sa tanang mga instruction. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.